Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sigilanon. Awit sa lilo. Ilogon! Ilogon! Oh, unsa ni Ilogon, boss? Ha? Uy, ay mo pang Ilogon kisla, boss, oy. Dako man ang sabos. Ay, boss, ibundot. Ah? Ikaw ako, ibaw. Laom na to sa una ko nga kaway. Unsa? Sige! Panganda na ka mo sa mga tao. Kamusa kini. Usa, masunod. Kasi ang atong ibawan sa mga kaway. Oy, ay, taon ko ninyo Ilogon. Laon sa lagon ni. Ako naman o inyo ipaunon. Uy, tuwi ko ninyo. Uy, ikaw ang lakukan sa mga kaway. Ah. Usa, ikaw ang among ibaon. Aron bungan nimo. Sila, sa pagpagkaway ka na. Ay, wa lagi ko'y gahom, boss. Naon sa, wa ko'y gahom. Magtinoon! Kanahin mo ni siya tingawa kay Gahom. Papatay ka yun sa mga kaway. Halan no, ipapatay gid ko ninyo nga gamit magay ko ninyo. Tinoon ka. Kung tinoon pa yun nga gawin ka. Patay na ko ini. Mamatay ka ka. Kaya, kung pinipilo, kumanan ka. Ala, sige. Ano na ito? Yan. Oy, manamilit lang ko sa akong lula, boss. Alay, unsa mayong rahon na dumoy ni. Wanit laro atong ugmay ni Lula. Agoy kapdos na sa kumpani. Kaarte ba ni mo? Rasab kag di man na nagkata. Daddy! Sa mga ipapaabot talaga tayo, hindi ka mamatay? Magpaabot yun, ma'am. Wa naman ta kasiguro kung buhian pabatayin ni nila. Kinala mo kay Kiesta. Kung siya mamuda, huwag ginakadaan niyo og hunting. Ako, na... Kung siya, may hunting ka, Lula? Oh, ang akong hunting nga gamay na para pangutlo na kong utanon. Naniaman ako. Ang bina, Lula. Ano nga man ka musulting na di kay hunting ni Lula. Man saan mo mangutana? Kapanuway pa yung tiguan nga, eh. Ha? Kanahan ka man. Hey! Ganina rin ko na guna-una kung saan pag-ikyas. Unya, dadi kay hunting niya. Di maday kay dako ning maong isla. Ug batuon pa din kayo gamay. Oh. Gamay ang mga kahoy. Sa mga kahoy. Oh, wala. May mga pangpang sa pickles vine sa isla. Oh. Saan mga nasa pickles? Oh. Ito ba ito dito? Wala, oh. Kamay nga bulkan. Kita ang pagkanan sa itong napintal sa ilang lawas. Kanang murag na uling sa gawas sa bulkan. Oh, uy, unsa naman sa doon si Lula? Nasuko naman sad. Mamagas man to. Di mo yatag na. Oh, uy, unsa naman sa doon si Lula? Nasuko naman sad. Mamagas man to. Di mo yatag na ko. Ako rin akong hunting. Kung sa man, Lula. Panaguton niyo ko niyo, ha? Panaguton ba ko niyo? Oh. Kung siya naman sa bron. Daddy! Dad, ano sa naman? Unsa ni? Ha? Abay! Usayan sila, abay! Kupunan sila, abay! Ha? Marlon, iiyak ko na kung natipion. Kanang natipion o manang patyo na. Unsa man ni Bayso?
Nganong imo man tipiyo na... Daddy! Daddy, saan naman? Unsa ni? Ha? Abay! Kusayan sila, abay! Kubutan sila, abay! Ha? Marlagi iya ko no ko manatipion. Kanang tipion mo manang patio na. Unsa man ni Bayso? Nganong imo man tipiyo na ko? Kuya, pabili po ng... Marlagi iya ko no ko manatipion. Kanang tipion mo manang patio na. Unsa man ni Bayso? Nganong imo man tipiyo na ko? Awit sa libon. Our hero clings a warrior's heart. Klarohan ha, Bayso. Ay nagbahari akong lula ha. Imong apuhan ang sadaan sa tanan Marlon. Tungod kay may hunting siya. Klarohan ha, Bayso. Ay nagbahari akong lula ha. Imong apuhan ang sadaan sa tanan Marlon. Tungod kay may hunting siya. Pero niyang takangan. Ha? Mauna. Bukuon man yung mga tawanan. Bubuon ba? Pero ba sa wato? Abay na, nasa na bayo? Ipag-ibahan na sa tiya si Lola. Kaya, tinunodo ba na niya? Maldito bang kadyo. Ana lang ka diha. Dad! Dad, naanasam ka! Nagkapulisap sila! Nagkakuha mo busog sila. Uban ko. Marlon! Paasay mo apuhan ang hunting mi. Ha? Tiyatan ako. Na, si Lula lang yung iyo aso. Naanasam ka! Nagkapulisap sila! Nagkakuha mo busog sila. Uban ko. Marlon! Paasay mo apuhan ang hunting mi. Ha? Tiyatan ako. Na, si Lula lang yung iyo aso. May hunting ha. Ilagan nila ko ihatag. Samgay ko ang agad! Ha? Kiyawang muna ka! Bitaw. Ango na ko. Busa-basag di ko din niyo. Nga dili na ko ihatag ninyo nga akong hunting. Kasi ango na ko. Lula! Arila na nako ihatag kanang imong hunting na labi. Aron, ako ulo magagawas ining pukot nga gibutangan nila ako. Nakaloy. Buwata, gaganahan kong mga hatag. Ikaw giya kong hatagan, Ede. O dili ka ng upaw. Pantay ka na kanang gibutangan nila ako. Nakaloy. Buwata, gaganahan kong mga hatag. Ikaw giya kong hatagan, Ede. O dili ka ng upaw. Pantay ka na kanang Kalinaw sa tubig yung dapita. Ito na lang ta sa isla sa mga kaaway mo sa ayaw na pagsama niya. Uy, laaya sa inining ako ang inyong gibutan diri sa doong sa kayan. Uy, ako ang inyong gipaon din eh. Ako yung unang malamoy ini. Hilap, Mahilom ko, boss. kinahanglan makatunog ta sa isla nga ilang imo naman. Hindi mangabot ang pulang buwan. Uy, paano sa di mo anang po ang buwan? Kaya mo sama niya. Dito. Uy, may bagang puting gabon na sa unahan. Patay! Uy, paano sa di mo anang po ang buwan? Kaya mo sama niya. Dito. Uy, may bagang puting gabon na sa unahan. Patay! Tingnan mo. Kabugnaw na giging dapita. Kung saan ni? Pero magdunay lantas sa ayos ng dapita. Ang gabon. Ang gabon nga may dapat sa kumpanik. Kabugnaw. Ano ba? Sa inyong yung rungga. Sa inyong sabutan. Ay, wakay na po ay. Dami. Sa kaluwasan ni Manong Lord.
ayos ng gapita. Ang gabon. Ang gabon na may dapat sa kumpanit kabog na. Sa inyong yung ka. Sa inyong sabutan. Ay, wakay labot ay. Ako tani. Alam sa kaluwasan ng haliklod. Ulo. Oo. Tabang kay imtahaw ng akong apo nga si Marilon. Panalip di siya sa katalagman nga mo abot niya karon lang. Basta kirong. Oh. Ginoo. Kung tutuda kaya ngayon kuhaon og una. Kanilang mga upaw nga tao. Luma! Taas ka na lang yun! Magsabitat nito eh. Kapag na ba sa hangin ini eh. Kung manguwait ko na. Ay, kinahanglan mga dada. Ah, Ay, kay... magsabitat nito eh. Kapag na ba sa hangin ini eh. Kung manguwait ko na. Ay, kinahanglan mga dada. Ah, Ay, kay... Para mag-ilaw. Kutong sa kasika sa ilang makita. Bala! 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 Mataway! gusto na ilang si Bala. Oh, ang mga babae ka na. O sa pagpamati sa ubang pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.